Mga kaigsuonan, adunay maayong balita kanatong tanan ang atong Panginoong Dios, no? Diri sa kasulatan sa Juan 3:16 nagaingon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong na anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon, no? Diri mga kaigsuonan, kinsa maning giingon na bugtong na anak. Ang bugtong na anak mga kaigsuonan walay lain kundi si Hesukristo na kinahanglan na atong sundon ang iyahang mga balaod aron kita maluwas, no? Unya, unsa man ning giingon na kinabuhing dayon, no? Ang kinabuhing dayon, no? Ang atong kinabuhi diri sa kalibutan ay adunay katapusan, no? Pagkatapos ng atong kamatayan, ang atong kalag mao ni magabaton sa kinabuhing dayon ngadto sa kaharian ni Kristo. Kasama natin si Hesukristo doon sa iyahang kaharian, ano? Diri sa bersikulo na ito mga kaigsuonan, no? Masigurado nato diri ang atong kaligtasan giingon. Sigurado tayo sa kaluwasan na giingon diri, no, mga kaigsuonan, kay kung kinsa kadtong musunod sa anak magabaton ng kinabuhing dayon, no, mga kaigsuonan.